Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilagyan po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 4 na, buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon na tagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhila man gihapon mga higala sa atong pagaman-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to mas gutanan karong butaga mga kaigsunan, duha ka mga grade 7 nga tinun-an ang nagsinukmagay duol sa San Isidro Parish Church sa may barangay Talambaning syudad sa Subo, nag-viral sa social media. Straight to the point. Iyawan ni mga tinun-an mga higala. Inay mo adto sa eskwelahan kaya aron makakat-on mga sukid ti paminaw ni aman. Nagkat-on mahinog sinumbagay mga sukid ti paminaw. Agi katawa mga higala ha, kay bisag kani adto pa mga sukid ti paminaw. Naman gyud na sumbagay kasamang ki ha, sa mga elementary ana. Pero wa pa mag social media sa una. Karon siguro nila na social media mahigala mo viral dayon o doon na mahigala sinumbagay. Ato ni tagag pagtagad no butaga mga kaigalaan kay kini maghatag sad ni og leksyon o maghatag sad ni mahigala og dugang wake up call sa tanan no, mga ginikanan, mga teachers ug uban pa unsay buhaton mahigala nga malikayan ng susama ni ini nga mga insidente. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin security measures sa mga eskwelahan sa lungsod sa Konsolasyon ug Talisay City, gipalig-on pa human makadawat og mga hulga pinaagi sa online nga nakaapektar sa mga klase sa maong mga dapit. Straight to the point. Way klase to mga tunghaan kay doon na manghigala ng hulga. Straight to the point. Nakuyawan sila magpariha mga kahigalan sa takluban. Na kini manghigala paghulga-hulga pinaagi sa social media, pinaagi sa text, pinaagi sa chat. Dili ganit ni masulbad mga sukid dig paminaw, delikado kay ni. Og dunay estudyante nga dili ready sa ilang quiz, pwede na manghulga mga higala para mabulabog ang klase. Wa gyud magsilbi ang SIMPAC registration law. Aton hatagag pagtagad do buntaga sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin pag-asa nagmonitor sa duha ka mga LPA di ang usa niini mao ang kanhi bagyong Luis sud sa nasod og kini taliwa sa padayong pagbantay usab sa Typhoon Dolphin gawa sa PAR. Hinuon ang maong duha ka mga LPA dili molambo ngadto sa bagyo. Straight to the point. Ang ato lang batayan bis dili molambo ngadto sa bagyo kay magsige maguguwan. Karon magituod ang uwan-uwan mahigala ni kahapon muuwan. Ato ni hatagag pagtagad kay kumuuwan mubaha. Mao ni dakong problema mga sukid dig paminaw tagan-tanig pagtagad do butaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. O muuwan, mubaha, inigbaha mahigala natural nga pahinumdum kana sa anomalya sa flood control. Di lang yun tuyoon mahigala nga mahikalimot na tata sa flood control scandal. Iniguan, mubaha, ang kinaiyahan gyud mao'y nagpahinumdum. Ato lang ning agi katawa mahigala kay mura man nagpabungol-bungol ni mga kagilaan ni mga officials gobyerno nga duna unta mga higalay obligasyon sa pahigayon sa investigasyon labot ani. Straight to the point. Samtang sa laing bahin pagselebrar sa ika-40 457 nga katuigan. Anniversaries kagamhanan sa lalawigan sa Subo, opisyal nang gibuksan kagahapon. Straight to the point. Agri-fair diin feature kini sa lamian nga mga delicacies ug ubang mga produkto sa kalungsuran ug iguman sa syudad sa probinsya. Sa mga syudad sa probinsya bukas na diha sa Kapitolyo. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mahigalak Cebu City Mayor Nestor Archibal gitun-an kung kansilahon ba niini ang business permit sa pribadong kumpanya nga nag-operate sa usa ka landfill sa Binaliw. Straight to the point. Inisubay sa pagdumili sa maong operator pagdawat sa basura sa syudad. Straight to the point.
Katanig pagtagad do butaga mga kaigalaan usab sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyo nga tulumanon. Straight to the point. Samtang balita gikan sa kauluhan ng ubang bahin sa nasod ang House prosecution ni auhag kang Vice Presidente Sara Duterte pagtambong sa impeachment proceedings human sa biyahe nini sa gawas sa nasod. Straight to the point. Kining ila pod mahigalas prosecution ila gyud mga higalang kini ko patambungon ang mga Vice Presidente makaigalan paukyab gini nani. Kay pwede man ang Vice Presidente, pwede man ang impeachable official magsige ang impeachment nga dili siya motambong. Ngano man represented man siya sa iyang mga abogado. Straight to the point. Ano na itabo may gala kang kanhi Presidente Irap Estrada o giguman kang Supreme Court Chief Justice Renato Corona. Straight to the Si point. Corona ni tambong to sa katapusang higayon na sa iyang hearing mga sukit tig paminaw. Straight So to the mahimo point. na nga si Sara mo tambong or dili mo tambong. Pero ilag yung siging-sigingon mahigala nga mo tambong ha. Paparihan ni mahigala nga ila kunong ipresentar si Zulaika Lopez ipresentar pag human pa wa idayon. Ana mga kaigalan, option na ni Sara Duterte kung motambong sa udili. Ngano man kay kung panalitan mga higala, in fact, kung human og presentation sa prosecution, og tan-aw mahigala nga ang ebidensya dili enough, pwede ra nang mo file mahigala demurrer to evidence mga kaigalaan kanang mga abogado sa defense. Straight to the point. Kay dili man ang pasaka og kaso pagkonbikto sa usa mahigala ka akusado o usa mga higala ka respondent sa usa ka impeachment case, wa man na mag-agad og unsay ebidensya sa defense. Nag-agad na kung lig-on ba ang ebidensya sa prosecution. Straight to the point. Karong buntaga makikilaan sa atong evaluation kadto mga witnesses nga 5 kabuok so far nga na-present, alanganin man kayo. Kining taga-kuha mo itong gisundan ron, wala pa may cross-examination mga higala. In fairness, ato sa ning tagaga-higayon mahigala nga makapadayon sa testimonya o ba-cross-examine mahigala sa depensa. Straight to the point. Pero ang mga tao ron, nagpapulso ko mahigala sa ato mga kigalaang Facebook page, mura gilaay na mahigala sa impeachment. Straight to the point. Expected na nga medyo laay mga kagilaan kay karon ang pagpresentar mangod sa mga dokumento. Laliman ka og 15 ka mga boxes mahigala sa mga dokumento. Straight to the point. Mo na nga medyo laay gyud mga sukid tig paminaw. So ato ni nga sundan tagaan ta ning pagtagad mahigala sa atong pagaban-uban usab. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigilaan na mga defense counsel nga si Attorney Michael Puan ni hulagway sa testimonya ni Roderick Wamil sa kuha bahin sa paggamit sa confidential funds sa Office of the Vice President nga wa nay angay nga ikahibong. Straight to the point. Tan-aw nako mo gilaay ang mga tao kay gawas mahigalas mga dokumento nga gipresentar mga kaigilaan 15 ka mga boxes Yun na patoy 845 ka mga documents nga markahanan. Yun na pa'y kapin sa 3,000. Gawas anak mahigala nga mga documents nga gilaay ang mga tao. Medyo nalaay pod mga higala kay kini manggong expose labot sa confidential funds. Dugay naman ni mahigalang gi balik-balik diha mga kagilaan sa Quadcom. Straight to the point. Dito sa Quadcom, dito sa House Committee on Justice. So susama ra na ang explanation ana, susama ra na mahigalag sini. Nakakita na ka nya gi-review na nimo nya karon ikatulong review ragwa na kay gana kasama kay. Katong Permiros Quadcom mura kag magka-tan-aw nimo unsa kaning kuana ha. Paggawa sa Quadcom gikulatan ng mga Quadcom nalata na dito sa Quadcom. Gitiwasan pa mahigala sa House Committee on Justice nya the same gihapon nga mga pasangil karon mura og nagtan-aw kag sini ikatulo ng higayon. Monay usa mga higala sa mga rason nga medyo nagkalaay ang impeachment mga sukid tig paminaw. Straight to the Katanig point. pagtagad lumuntaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. aritan na pay mas maayong balita mga higala. Sa labing unang higayon, Pinay tennis star Alex Ayala ni kampiyon sa Women's Single Championship. Match mahigala batok ni Jessica Pigula sa United States sa tulos katapusang adlaw sa DC Open 2026. Straight to the point. Kiniguban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.